Mayong buntag hapit na udto may udto sa inyo. Mayong sayong udto sa inyong tanan. Aron live na pudta para update sa atong 2 PM. Welcome back to my YouTube channel, no? Palihog lang ko subscribe sa atong YouTube channel o click sa notification bell sa bago pa diya sa atong YouTube channel. No? Wait lang. Okay mo Ay, wala. Kanin na ba na? Nagaan man. Hindi sa kutsa mo tayo. Mamba. Wala white dab? Tagpila mo sa sir? Kanina lang. Tagpila? 75. Pilam ba? Yun. Na. Pwede ang dura kan kuya 2 kabuk 120. 120 ito yung bayaran? Ah, 2 kabok, 120. Pwede ra daw? 30 daw. Cheese. Cheese ni. Kuya ang kataya gani. Kataya mo rin sa katan. May mitya. Basi na po, kuya ka mag-decor ta? Nga na po at sa daya. Ay, hindi mo kwarta. Tinda ko na ni Kapil, pag 16. Hindi kuya na, una yung anak. Dami na mo kwarta. Pero kay palit na. Isa? Sino yung sakbot si Purple? Di daw si Purple masakbot. Masakbot to ni Purple. Di daw si Purple masakbot. Ulang nilang pagka. Ulang. Oy, sinsya kayo na customer ng god. May udto sa inyo, may mag-ayong sa yung udto ng tanan. Nakataya na ko. Hintaya na ko daan. Kaya ang good ko kadala sa akong whiteboard. Ang duty mong good ta karon. So, live ta karon, no? So, palihog lang kong subscribe sa atong YouTube channel o click sa notification bell aron updated ka sa atong next live. So, welcome back, no? Welcome back sa YouTube channel na magsugod na ta. Ito si LAL Vlog. Welcome mo sa akong YouTube channel. So, sa ganahan og pitik, palihog lang ko comment diha, share atong live o i-subscribe, i-screenshot dahil para matagaan mo na akong pitik. Nagandagan na mong natagaan akong pitik ba? Palihog lang ko kanang natagaan og pitik, ayaw niyo biyain ang numero 1. Sayang kay itong una na akong gihatag sa inyo ni gawas inyong gibiyaan. Pagkasayang kay target kayo to 89. No? So ganta. Trita sa una nga kumbina ko. 147. 147. Ang last to ana 47 na. 47 ang last to.
Ang kumbi 147 sure lang og roll aron dili magbagulbol. Sure rumble, target rumble, sure rumble. 147. No? Palihog lang ko nun. Subscribe sa ating YouTube channel. Sa ganahan ng pitik, palihog lang kong like, comment, and share. I-screenshot siya aron matagaan ng pitik. I-send sa ako Facebook page. Atong Facebook page parehara sa atong YouTube channel nga ala, no? O muna unang kumbi 147 target rumble isure og rumble aron walay bagulbol. Ang last to ana 47 dito ang last to ana, no? Ikaduha 602 target rumble ang yapon. Sinsya bay motor 602 target rumble lang yapon, no? Ang last to ana 02 ang last to 602 ang kumbi. Target rumble, sure og rumble on way bagulbol. No? O direta si katulo na to. 74 ang last to ana, no? Ibalira sa 47 74 last to. Og ang kumbi 574. Target rumble lang gihapon, isure og rumble aron walay bagulbol. 574 target rumble. Target rumble lang, no? So sa bago pa dahil sa atong YouTube channel, palihog lang kung subscribe. Kung sa ganahan og pitik, palihog kung comment, like, and share sa atong live, no? Og screenshot pag man yung screenshot isend sa ako aron private message mo na ako sa atong isa ka kumbi nga pitik, no? Direta sa atong special kumbi na to. Special kumbi and no other than 146 46 ang last to kumbi 146 target rumble lang gihapon, target rumble isure og rumble aron way bagulbol. 146 special kumbi na to na 146 46 ang last to target rumble, sure og rumble. Mga ka-VIP master na to. Og diara atong last nga kumbi. Presko labasti. Atong last nga kumbi. Sure ko kay kani 200 ang last to ani 2 og 0 last to 2 og 0 kumbi 200 kani ginigawas man ni atong aging kalag-kalag 2018 pero ang kanya target ani 0 to 0 karon gito 0 na ako, no? Target rumble lang og short para way bagulbol, no? 200 last to ana target rumble lang yung numero at 200 special combi na to na igawas na siya sa kalag-kalag niya atong 2018 igawas na siya kasin ibalik na karon ni PCSO ayaw kahadlok mo target basta i-share lang o rumble aron way bagulbol, no? Mao na tong kumbi karon ayaw mo kalimot, ha?
Palihog lang og subscribe sa atong YouTube channel o i-click ang notification bell aron updated ka sa atong sunod nga live. Ug sa ganahan og pitik diha, sa ganahan og pitik palihog lang ko. Comment, like ug share sa atong live aron matagaan mo og pitik. Pag human og comment, share ug like. Palihog lang og screenshot tanan ug i-send sa ako ang Facebook page. I-send sa akong Facebook page, i-private message aron matagaan pitik nako usa ka kumbira, 1 kumbi pitik ra only ha. Sayang kay itong natagaan ako kumbi sa akong pitik itong 289 ni gawas gahapon alas 2. 289 ni gawas. Wa sila ka taya kay ilang gibayaan. Sabot lang ta atong pitik ayaw ninyo biyay. Ayaw jud og biyae. Palihog no? O diri ra tataman sa atong live. Don't forget to subscribe and click sa notification bell aron updated ka sa sunod natong live. Ug palihog lang og like, comment and share sa atong live. Maayong udto sa tanan og good luck and God bless to all.